Hala, sure na gyud ni. Dili pa jud ko ready ba nga ting balik na og eskwela. Kapula ani oy. Wala pa gani ko na enjoy sa bakasyon, unya wala pa gani ko nakaligo og dagat. Tapos mo eskwela na pud, pabasahon na pud ko ani, dili ra bay ako kabalo mo basa. Hahay, makakita na pud ko sa akong teacher nga maldita. Punta ani oy. Time pa, dili na lang kaya kumusulod. Unya, maligo kog sapa. First day of school pa bitaw karon, walay tarong klase. Basta, dili ko musulod. Wa bitaw kabalo si mama, magkatig class ko. Puti kamay. Wala ba kay tao no? First day of school ba ron? Nya wala ko ni sulod. Lami kay ra ligog sa pa ba? Kay baha-baha. Kay first day of school pa man ron, walay tarong klase. So ang ako ani, maligo ko. Kay gwapo gyud diri oy. Maligo jud ko diri kay wala ko na enjoy sa akong bakasyon. Bahalag ma-absent ko karon, wala man po'y tarong klase. First day of school pa bitaw karon, magpaila-ila raman ron. Tapos kaila naman si teacher sa ako Dili na kailangan magpaila-ila pa. Maligo na ko karon para ma-enjoy ko. Happy diri oy. Tama gid akong desisyon nga wala ko ni sulod karon. Kayo nindot kay mag-swimming. Wala man ko nakapadagat, at least nakapasapa. Nindot kay maligo ba kay init kaayo. Time pa. Murag na amay nakauna nako. Wala pod guro ni sulod ba? Kay naka-uniform pa man. Murag may nisundog sa kontirada da. Laguta gid ani oy. Sundugira kayo. Enjoy pa kay siya Pero taysa murag pamilyar lagi. Hala si Agata man ni. Agoy nagbinugay na. Itugan di ko ni sa iyang kuya kay wala ni sulod. Karon lang ka. Enjoy gid maligo og sapa oy. Mao gyud ni akong ganahan ba. Wala lang ko'y kauban, pero okay ra. Enjoy man pud og ako ra isa. Kay sabi, gigutom man ko oy. Pero gipabaunan man ko ni mama. Mukaon sa ko. Unsa kaya akong balon karon ba? Wow! Cheese rings! Tapos, unsa pa jud? Wow! Dutch milk! Kabalugid si mama ba kung unsa akong paborito? Perfect kayo ni! Kay kapoy boya jud maligo. Tapos, inighuman ako dire. Magpaatik-atik ra ko nga daghan ko gisulat. Para dili ko makasab-an. Yummy, yummy, yummy! Ani oy paborito boya gid nako ni. Kaya may giyang cheese rings tapos inuman ng Dutch milk. Kalami. Tuarya. Asaman imong manghod wali sulod naligo rag sapa. Hoy! Patay! Ikaw bata ka. Ngano wala ka ni sulod? Uli. Bantay lang ka ni mama. Dali tayo. Bantay lang ka ni mama. Iban baw na ba yung kan si mata? Wala man jud ako gituya. Wala man pud darong klase kuya kay first day of school pa man. Magpaila-ila ra sa pangalan. Bantay lang ka, makabalos ra ko